Salmo 46, 1 ngadto sa 4. Gayon diri, ang Dios mao ang atong dalangpanan ug kusog. Andam siya kanunay sa pagtabang panahon sa kalisdanan. Usa dili kita mahadlok bisan matayog ang yuta ug matupag ang kabukiran ngadto sa kahiladman sa dagat. Bisan pag madahunog ang dagat ug magpungasi ang mga balod ug ang kabungturan matayog sa kagahom niini. 4. May sapa nga ang tubig naghatag og kalipay sa syudad sa Dios, ang balang puloy-anan sa labing halangdon. Ang pulong sa Ginoo. Pastora Marna alang sa pagsugod, permanent prayer. Gikan sa pagsubang sa adlaw, O Dios, hantod sa pagsalok niini, nagapadayon ang among mga pagdaig diha kanimo. Nagapadayon ang among pagsimba diha kanimo. Nagapadayon ang among maghimaya sa imong ngalan ug wala nay laing ngalan. Ang imong ngalan labaw sa tanang ngalan. Dinhi sa yuta, O Dios, ikaw ang angayan nga pagasimbahon. Ikaw ug wala nay laing Dios. Busa niini mga taknaa mosulod kami sa sawang sa mga pagdaig. Itugot ang mahal nga langiton nga bisan pa man ang imong mga kabuhatan moduyog, O Dios, sa mga pagsimba, moduyog sa mga pagdaig. Bisan pa ang kapanahunan moduyog sa pagsimba diha kanimo. Dalay kun ka nga nagapamuhat ug nagahinlo ang imong balang espiritu sa among hunahuna o kasing-kasing. Diin, Ginoo, ang among panudlanan hinlo kini nga ang imong presensya among asulod sa among kinasuluran, nga dili laman, O Dios, kami makalakaw sa imong presensya kundi kami mulangoy niini. Dalay kun ka sa mga milagro, O Dios, because of your greater glory, O God, your greater anointing, Lord, nga nagapamuhat ini kadlawa. Nagasangkap ka sa matagos sa kanamo. Nagaayo ka sa nagmasakiton. Nagatabang ka sa nagkinahanglan. Nagalipay ka sa nagmasubanon. Nagalingon ka sa mga mahuyag. Lord, salamat, O God, that there will be a great spiritual awakening in our worship. Salamat nga ni ang kauban sa imong diho. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah! Praise God! Ang tanang anak sa Diyos, magsigid og hallelujah! Karon ang adlaw mga
Magdaig kami kanimo, O God. Sa among pagsimba, matuboy ka, Ginoo. Magasinggit kami sa mga pag-aawit, O God. May maya ka, O Diyos, sa among mga pagdaig. Lord, walay laing ngalan nga takos. O gangayan, Ginoo. Lord, naning kabuntagon, O God. Imong nakita, Ginoo, ang mga kasing-kasing. Lord, imong nakita mga kasing-kasing nga giuhaw sa imong presensya, O God. Lord, we thirst for more of you. We thirst for your presence, O God. We long for you, Lord. Hallelujah. Only you can satisfy, O God. Only you, Lord. Hallelujah. Salamat siya. Lord, hallelujah, are here to worship you, O God. We long for more of you, Lord. Cry out for you, Jesus. Ginoo, tagbuaw, Diyos, ang panginahanglan sa imong mga katauhan, ini kabuntagon. I will lay me down at your feet in worship and listen to
namo, God. Salamat sa imong pagtagbo sa among mga panginahanglan, Ginoo, Lord. Salamat sa imong pag-ayo sa among mga balatian. Salamat, Ginoo, sa imong paghatag ug kaluwasan, Ginoo. Salamat sa kagawasan, O Dios. Lord, walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka namo pasalamatan, O God. Hallelujah. Lord, we exalt. O Diyos Amahan, nag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna
Dios nga way pagkausap, Ginoo. Ganyanto karon ug sa way katapusan. And Lord, tapos ka, Ginoo. Ikaw ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, O God. Ikaw ang Dios nga naghimo sa tanan. Lord, tuburan ka sa tanan, Ginoo. Tuburan ka sa tanan. Walay magkulang yang kanimo, O Dios. Ikaw ang tanan kanamo, Ginoo. Salamat, O Dios. Salamat sa imong pagigugma, Ginoo. Oh, among isingit, O Dios. Among isingit ang imong pagkamaayo, Ginoo. Among Ginoo. Itubo yung imong ngalan, Ginoo, nini kabuntagon, O God. Hallelujah. Lord, salamat, Ginoo, sa imong presensya. Salamat, O Diyos. Lord, we believe, O God, that you're at work in the hearts of your people, Ginoo. Padayon ka, O Diyos. Padayon ka, Ginoo, magapamuhat sa magkagusa ka namo, Ginoo. Pasinati, Ginoo, ang imong presensya, O God. Pasinati, Ginoo, imong gahom. And Lord, salamat, Ginoo, sa mga pagdahi, Ginoo, nining kabuntagon. Nga mahimumot nga halada sa imong atubangan, O Diyos. Dawata, Ginoo. Dawata, Ginoo, ang among mga pagdahi. Dawata, Ginoo, ang among mga pagsimba. Dakan imo, O Diyos. Sa Espiritu sa kamatuguran, O God. May maya ka, Ginoo. May maya ka. Kanimo lamang, O Diyos. Ang tanadungog himaya, mga pagpasalamat. Hallelujah! Ang mga dagat sa masipagpaspas na pagbuhay na Diyos. Praise to Jesus. Praise to Jesus. Hallelujah. Ang tanan nakadawat sa presensya sa Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah. Ato tas pagpanindog ug balik maigsoon, ato tas paghimamatay sa matag usa. Smile. Pagkumustahay ta mga igsoon, magagsunay. Tibuok si Mana. Karon na ta magkita sa adlawng Domingo. Hallelujah. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother, smile.
tao. Hallelujah. Yes. Igsoon. Ato tabta sa tong laing. Ato ta sa paghatag. Ikanapulo og halad. Ang alang para sa Ginoo atong ibalik ngadto kaniya. Yes. Andam na ba mo diha muhatag alang sa Ginoo? Amen. Hallelujah. Nindot mga igsoon na makahatag ta kada semana. Proven. Thanks God. Ang Ginoo nagapanalangin ka namo. Kanang mahatag dinhi. Tinaguli. Nanay giandam sa Ginoo nga panalangin. I receive it, Lord. Sa mga panalangin nga gihatag bisan pa sa kinabuhi. Unsa pag-inkrisar sa Ginoo sa ginagmay mga igsoon. Gaysan pagkamay imong hatag kinasing-kasing nimo paghatag ngadto sa buhi nga Dios. Ang Ginoo magapilo-pilo sa paghatag. Jesus, hallelujah. Ang tanan gikan sa Ginoo kusog kinabuhi. Iya ang tanan. Igo lang kaning dawat. Pagtisting sa atong kinabuhi. Sa una, dili ko nga ana. Wa ko panalangini sa Ginoo. Nagkasakit-sakit ko sa una. Onya, gamay ra ni og kita. Igo lang. Pero karon, matinud-anon nga mohatag sa Ginoo. Ang para sa iya pong gibalik nga rin namo. Malang akong ika-share ninyo mga igsoon. To God be the glory. Nagapanalangin siya sa tibuok na mong kinabuhi. Ang tanan, akong ibalik ngadto sa buhi nga Dios. Akong ihatag sa mag-aawit. Tiro family. Hallelujah, mahalan ng awit sa Ginoo mga igsoon.